Sige, Sige. so mag-start na ta sa atoang conversation practice na ako'y lista para dili ko makalimot sa atoang mga pangutana. Sige. Pero ang kinaunhan nga pangutana is the easiest one to introduce yourself. Sige, palihog, ipaila-ila ang imuang kaugalingon. Ako di ay si Ryan. Nars ko mga 12 na katuig. 40 na ko, taga Canada ko. Nagpuyo og natawo pod ko sa Canada pag 1984. Minyon nako og naa nako'y usa ka anak. Hadrian ang pangalan sa ako ang anak og Hannah ang pangalan sa ako ang asawa. Tulo na ka buwan ang ako ang anak. Natawo siya pag ika-23 sa Desyembre sa 2024. Taga Lanao del Norte ang ako ang asawa. Nurse pod siya dinhi sa Canada. Karon siya ang nagbantay sa amo ang anak. Mm, sige, maayo kaayo. Og unsa man ang inyo ang hilig sa imuang asawa? Ganahan ko magdula og board games og Dungeons and Dragons. Dili gyud ko ganahan og isda. Ganahan magdula og volleyball ang ako ang asawa. Malingaw pod mi magtanaw og mga hadlok nga mga salida. Sa wala pa natawo si Hadrian, tigtanaw mi og mga hadlok nga mga salida. Karon dili na siya ganahan og hadlok nga salida paghuman og panganak. Mm, mao di ay. Sige. Og kani sunod nga pangutana kay nganong nagtuon ka og Bisaya? Nagtuon kog Bisaya kay taga Pilipinas ang ako ang asawa. Ganahan ko makigistorya sa mga ginikanan ni Hannah. Ganahan pod ko makasabot og Bisaya kung mobalik mi ni Hannah sa Pilipinas. Ganahan pod ko makasabot sa mga Bisaya kung molaag mi ni Hannah dinha. Gusto pod ko nga makasabot si Hadrian og Bisaya. Bitaw, pohon og kani kanusa ka nagsugod og katon og Bisaya? Mga tulo na katuig ko nagtuon og Bisaya. Nagtuon ko Bisaya sa italki sa internet kauban nimo. Sa wala pa ko nagtuon og Bisaya sa italki, nisuway ko og tuon og Bisaya sa mga libro. Paghuman sa amawang kasal, nipalit kog mga libro sa Bisaya. Sa una pa to, mga walo na katuig. Nisuway kog tuon og Bisaya gamit ang libro og mga tulo ka buwan. Paghuman ana ni give up ko kay wala ko nakahibaw og Bisaya. Karon mga tulo na katuig ko nagtuon og Bisaya og makasabot nako gamay og Bisaya. Makasabot na pod ko gamay ni Hannah og sa iya ang pamilya. Maayo kaayo. Sige, ang akong sunod nga pangutana kay nakaanhi na ka sa Pilipinas? Ikaduha nako nakaanha sa Pilipinas. Kinaunhan nako nga pagbisita pag 2017 og ikaduha pag 2023. Nindot kaayo dinha. Niato ko sa Mindanao kay taga dito ang ako ang asawa.
nagkita mi sa pamilya niya pag 2017. Pag 2017, niato mi sa El Nido kay amo ang honeymoon. Pag 2023, nibalik mi ato pero sa Coron na. Mm. Daghan pod kog na aton daghan pod kog naadtoan nga mga lugar sa Pilipinas. Nag-island hopping mi ato. Gidala pod namo ang iyang pamilya sa Camiguin o Surigao. Nagtuon ko unsaon pag-surf dito. Naglangoy-langoy pod mi sa Enchanted River. Gidala pod namo ang mga igsuon sa akong asawa sa Bohol. Nakakita pod kog daghang mga aninipot dito o nagsakay-sakay mi sa mga ATV sa Chocolate Hills. Naglangoy-langoy pod mi o naay daghang mga isda, pawikan o mga whale shark. Nag-canyoneering pod mi sa Kawasan Falls sa Cebu o nag-tour sa Underground River o Mangrove Forest sa Puerto Princesa. Nagsayaw-sayaw pod mi, nagkanta-kanta pod mi sa karaoke o nisakay kog tricycle. Gusto gyud ko mo balik sa Pilipinas. Right. So nag-enjoy good ka dinhi sa Philippines. Yeah. Oh, Sige. Nagkita punta pag anhi ninyo sa Bohol 2023? Sakto? Yeah. oh, sakto. Sakto. Sige. Nakita ta ni Ate Hana og sa ako ang manghod Uh, sa kuan pag oh, anhi ninyo nagkita ta ni Ate Hana og sa ako ang manghod ikaw og ako sa Bohol or sa ICM uh, pag wala ko 2023. kas pag 2023 Was it sa 2023? oh Oh, sige. uh, Yeah. sa Ang Puerto Princesa, sa Coron, um, Cebu, Bohol, maura. Maura. Yes. Sige, sige. Ang inyo ang nabisita. Maayo. Og ang sunod nga pangutana kay kanus amo gusto mo balik dinhi sa Pilipinas. Pag minyo namo ni saad ko sa ako ang asawa mo balik mi sa Pilipinas kada 5 ka tuig. Mao nga unta makabalik mi sa 2028 ug unta uban ang amawang duha ka anak puhon. Puhon. Yes, excited ko para ninyo. Sige, ang ako ang sunod nga pangutana kay sayon ra ang magtuon og Bisaya og kuan unsa man ang imuang tambag sa mga nagtuon og Bisaya. Dili sayon ang Bisaya para nako lisod gyud. Yeah. Ang ako ang tambag kay kanunay mag-practice Yes. pagsulat og imo ang mga flashcards para sa vocabulary. Mm. Naapod ko'y gitawag nga Bisaya Biyernes kada Biyernes. Kinahanglan ming tanan sa palay mag-istorya og Bisaya. Nagkat-on pod kog Bisaya sa italki kaupan ka. Maayo kaayo ka nga maestra. Sige, salamat kaayo. Anad ka Walay kaayo. problema. Yes, kuan. I really appreciate nga kanang magklase ta unya dali ra ka kaayo makasabot sa ato ang klase, dali ra ka maka-memorize og mga vocabulary sa mga sentence structure og
ganahan ko sa imo ang mga sentence examples kung mag-homework ka kay um, kanunay siya nga magamit gyud sa real like daily conversation maora. Hmm. Yes. Og padayon sa imo ang mga pagtuon og Bisaya. Og maora naa kay pangutana para nako wala. Wala nga pangutana. Sige, salamat. Maora to.